Bulawan. Ako dalay mangutana, gamay lang ako mangutana kay mo out ako alas 10. Sa lang, ako na sa gamay lang ba clarification lang niya akong pangutana. Ay lang sabta gilisod-lisod ga. Sayo pag gining dili magminyo, bro. Okay. Kanang dili pagminyo. Oh. Sumala sa mabasa sa Genesis parang daan nag-ingon ang Ginoo nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan o sumana dumaghan wala siya nga niingon nga dili ka magminyo. So sayop yun ning dili maminyo. Ay sayo pang dili pagminyo. Tubag. Sayo Okay, kan man bro, ani man god, mura magareklamo gud ka sa mong mga pare kay wala nang asawa. Ang ako lang direkta pangutana, sayop ba ang taong dili sa mga asawa? Wala tay mabasa nga sayo. Wala po tay mabasa nga dili sayo. Kay ang atong gi kuanan ang pare. Ang pare. So ang pare ninyo, pagkakul kong magninyo. So wala man nagbutang ng oh, katawan ng kalugyaw. Yeah. So mo yun ka bro, di man dahil sa'yo, wala na tayo problema ani. Wala, okay na. Wala. Niuyon ko sa balang kasulatan nga ang tanang tao magminyo. Ang tanang tao magminyo. So ang kana inyong pare kay ambot og tao ba pugkana ni sunod pa nas pagkatao o unsa ba kay wa man nagminyo. So matud pa dire sa atong pasahon. Okay, nasabot na ko nga maputbol og di magminyo. So ningon ka ganina nga Ani bro, ani na lang. Kani man kung imong gigamit ang unang Timoteo 4. Si San Pablo may author ana, right? Tama mali. Si San Pablo minyo man to. Kinsa asawa ni San Pablo? Nakalimot ko sa iyang pangalan. Dua pag ito yung asawa gani. Asa mabasa sa Biblia si Pablo Minyo? Asa mabasa? Sabi. Ade, bro. Kinsa asawa ni San Pablo kung naminyo siya? Ug wala ka kay balo, wa man naginganlan kinsa ugangan. Ug wa pa ka kay balo. Kinsa po'y anak lang, sig anak lang. Kung mabasa na ko Bulawan si San Pablo wala dili Minyo bro Bulawan unsa man? Sige, basahin ako. Dawaton mo sayop ka. Sige, dawaton ba di mo karon nasayop ka? Sige. Minyo manas pa. Unang Korinto. Ang tuwan ako, ikaw o ang mga Bible scholar? Nga si basahon. Basahon ako Biblia. Sunod Unang basahon Korinto ako Biblia. City. Sunod na para mapanan ta kay lupat na ko. Okay. Alubat si Bat. Kay ni An. Ayos lagi. Ako po tanay mo. Kung mabasa na ko sa Biblia nga si San Pablo dili sa Minyo unsa man dawaton mo sayop ka. Wala ko nang utana. Ang akong pangutana nimo si Kristo ba kay claim ninyo nga pare inyo si Kristo sa Katoliko? Pagbayaw ni Kristo sa langit, kinsa may iyahang gibinlan siya pagkapare? Ang iyang mga sumusunod, yung mga apostoles, that is why, paminaw lang. Tagay kong gan. Kinsa nga apostoles? Number 1. Sira, 12 ka apostoles. Asa ka nga basa nga naghihimo niyang pare ang 12 ka apostoles? Wani kalibaw ni. Makabasa. Pag-institute ni Kristo, niya? Wali ka basa ni. Wali ka basa Bulawan bro. Ato basa ang Bulawan? Ipabasa na niya bro, basa bro kay kung mabasa na to bro nga ang mga apostoles pare bro unsa man bro? Tagay ko, sige basahin ko. Hindi magkatuloy kanang pares Katoliko ha. Nahimog pares ang mga dosig di ba? Dili ang imong gingon ganina asa mabasa sa Biblia nga ang mga dosig apostoles pare iba mo na. Kung mabasa na ko bro nga dili kay dosi lang pare bro unsa man? Ganina dosi ka apostoles ningon na po kakaron dili kay dosi lang asa may tinuod na. Tinuod ako basahon. Unsa man? Magkatoliko ka? Yara bang giisyuhan si Hudiyo ra ba na? Di ra ba na Kristiyano? Yang giisyuhan si San Pablo Minyo sa dihang gipangutanan nako og kisa asawa po kahibaw. Anna. Hadlok mo isa sa challenge kay kung mabasa ko si Pablo di Minyo. Tara Bulawan, explain daw ni Bulawan. Unang Korinto 7:8. Ingnon ko ka
nga mga dili minyo og mga biyuda nga maayo kaninyo nga magpabiling mag-inosara sama ka nako. Sama ka Sabi ni, nako. Okay. Busay. Ato ning pan sugdo na sa city kay giputol nimo gilargo nimo sa utso akong basahon na. City. Ato basahon para di maputol ba kay para mga klaro ka na kinsay nga sayop. Akong basahon sa city utso ko da kay largo mo ka sa utso. City City. lang ngani buot ko unta ra po nga ang tanang laki manag-ingon kanako o apan ang mga tagsa adunay iyang kaugalingong hiyas gikan sa Dios sa ato pa dili kakabuot no ang usa alang sa usa kapaagi sa kinabuhi ang usa alang sa lain sa ato pa apan naay butang dire nga apan Asa naman na imong gibasa? magminyo giday Ocho. Sa ocho. Ito na ingon dire. Ang alang sa mga dili minyo og sa mga balo, ako magaingon. Unsa nang balo gani? Balo ba biniyaan og asawa? Okay. Ha? Ako Biniyaan magaingon. og asawa ang balo. Alang kanila nga magpabilin, nga mag-inusara. Kadalang. Ang balo biniyaan og asawa. Lahi ang mangkay ug lahi ang balo. Kanang balo, nabalo siya kay namatay ang yang bana, kulang nabalo siya. Lahi ang Dili biniyaan og asawa. Nabali mo. Ang nagkukulang siya. Dili biniyaan og asawa, kun dili biniyaan bana. Maliyot ang bulawan oy. Pwede. Mabalo siya, ibiyahas bana, namatay ang bana, kung lalaki, nabalo po Ingon siya, ka ganina, namatay ang nabalo kay gibiyaan bana. O biyag asawa. Wa pa pagtuon nimo. For example, na managtiayon, ang babae namatay. So, Anak siya ganina, mabalo to siya. Ano siya? Nabalo kay gibiyaag bana. O asawa. Nigibiyaan kay namatay. Okay. Balo day tawag ana. Asawa. Lahi ang mangkay o mangkoy kay sa balo kay ang balo biniyaan ang mangkay o mangkoy wala Unsa man ning bro? Unsa man sa ilang pagkadalaga biyudo? hangtod pagkatigulang Bro, unsa ning biyudo? biyudo mao po na sila sa balo biyudo lain na siya nga term sa Cebuan kana balo Lagi ba? Namay biyudo og namay biyuda. Unsa man ning biyudo? Unsa pa ning biyuda? parehara na sila biyuda nga nangamatay ang ilahang kapareha buhi wala ang term sa balo. Tama dia bulawan. May magpapit dia. Sana sabot na ko ganina nga ang inyo jud ay Pag binuang bulawan oy. dili man mo moangkon nga doktrina na ninyong maputbol ang mga pare kung magminyo kay ginadilian magiday na ang term gani basta kay maputbol ba kung maputbol ka sa to pa bawal gid magminyo kung pare ka sa to pa Bawal sa mga pare. kung magminyo atong basahon klaro na to ning unang Korinto 3 Bro, diha sa Jeremias kapitulo 16 last diha sa Jeremias kapitulo 16 bersikulo 1-2 niingon man nga sa laing higayon ang Dios misulti kanako og miingon dili ka magminyo og manganak dinhi dili lagi ang Dios pagminyo sa man ni. Okay, ang imuhang lantaw diya sa Jeremias kung kinsa giingnan kay wala pa mo nag-exist diya period. Na uyon ka dia. Tubag, uyon ka dia o sopa ka na. Ang akong giuyunan diya kadto silang nang nabutang kung kinsa diya ang gibutang si Jeremias kay wala pa'y pare diya. Okay. Are so dili ra okay ra dai bro og dili magminyo okay ra. Pero bro, bulawan. Ipalihog kog patinaw. Bro, bulawan. Mag-preach nga minyo. Ipalihog kog patinaw be. Sa kadal lang ipalihog kog patinaw be. Unsa ning gitawag biyudo, unsa po ning gitawag biyuda? Wala na ta diya sa biyuda. Proceed ta diya sa sunod na pangutana. Adi ba? Unsa tinawag lagi? Parehara na Gusto lang kong mahibaw ba? Nganong ni naay biyudo? Bulawan. Nganong naani biyudo? Nganong naay biyuda? Unsa may tawagan? Lagi alsa nagisgot man gud si San Pablo nga mga unsa ning lagi ba? Palihog ko bi tinawi mi bi. Unsa man ning biyudo? Unsa man ning biyuda? Okay, atong basahon. Kay matod mo ganina nga ang
balaod sa Katoliko is kung pare ka, Ay, di. dili ka Tubaga ang pangutana, unsa ang biyuda o biyuda? kung magminyo. Ulawan, tubaga ang pangutana ba? Ayaw ko Unsa ang pangutana, biyuda o kaya ako biyuda? dapat mangutana, kaya ako inaulahin ni Adi, kuha na lang. Tubaga, Amo lang kuha ba? ka ng imong Clarification nagipayag. ba? Clarification ba? Unsa ang biyuda o biyuda? Tinawi, me. No comment ako, no comment. Period na diya. Sira na to. Tinawi mi ba? Tinawi mi. Unsa ning gitawag og byudo? Unsa ning gitawag byuda? Dili ko matang pahayagan na kay ano nahimo magdegatibo ko dire so sa ato pa ako ang priority Ay, ng ba? mga na. Sharing man nga ato dili man ni debate. Sharing man ni paday ganay ba, kada bitong mag-share tag knowledge. Wa man tagad. Oh, lang tadi man ni debate Ay, kay ganun po. moderator. Wala kasi Tinawi lang mi. Madlo na Tinawi tawag lang mi. Unsa ning gitawag byudo o ganong na byuda? Unsa ni? Wala ko na ko'y comment ana, no comment ako. Man ako tubagan na kanina. Oh. No comment daw. Nanong no comment? Bro Eugene, kato yang ingon gid Bro Eugene mga si Pablo Dili Minyo bro. Tinuod do bulawan, tinuod do. Tinuod do nga si Pablo Dili Minyo. Wala na po ko'y comment diya kay human na to gitubag na ko kanina. Di ba, si San Pablo? Ay iba, ingon kanina si Pablo Minyo, si tinuod to sayo. Si Pablo Minyo na nakabasa ko ato pero na magay ugangan bisan si Pedro na ugangan sa ato pa Minyo sila. So wala dili na sila mga pares Katoliko kay mga Minyo man. Asa mabasa sa Biblia nga si Pablo Minyo unsa bersikulo? May asa. Ako wala po ko kahuman og sa Biblia mo na nga nalimtan ako to kasa na. Magaling ni kailan ko sa asawang Pablo. Ngita na kagasa sa Biblia minyo. Kaklaro ana. Okay, ani ko sunod na pangutana. So karon kani bang Ana. mga Basin pare- siguro bro, katong giingon yang Pablo minyo sa basin siguro tong Pablong na maligyag tuba og lugod. Minyo man to. Di to karon bro ba kini Pablo nga mo gipautan na bro. Pablo nga apostol si Cristo bro ba. Dili Pablo nga katong namaligag tuba ha. Kining Pablo nga nasa Biblia mo kung utro pautan na. Kining Pablo nga nasa Biblia nga sinugo ni Cristo. Minaw. Katong klaro kay Pablo ba. Pamino sa ba? Akong klarohon ba kay akong klaro ato ning klarohon kay daghan may Pablo sa Biblia. Daghan mga Pablo sa kalibutan. Akong pautan na. Kining Pablo nga apostolos ni Cristo sa mga hintil. Akong pautan na. Minyo ni o dili minyo tubag. Sa Minyo dili Minyo. Minyo ni ang kining Pablo nga nasa Biblia ba kini apostolos si Cristo. Minyo ni siya o dili minyo. Kategorikal. Tubaga, kahilig na mga kategorikal. Di ko matubag na, no comment. Tubaga. Next question. Pili sa mo No comment na. Tubaga, kayo pili ka Bulawan ba? kining Pablo nga nasa Biblia nga apostolos si Cristo. Ako pautan na. Minyo ni o dili minyo. Tubag. Kay nakaingon man kag dili Minyo si Pablo. O dili o Minyo, bisan pag Minyo o dili Minyo. Ako pangutan na kay ingon man mo ganina nga silang Pablo Tumagsa magbibilan. sa mamay. Tubag sa akong pangutan na di man mo tubag ni hadlok mo magtubag. Record naman ni record naman eh. Si Pablo asa Paminaw ba? sa Pablo. Oy, Bulawan, na-edit din yun din. Ma-edit din yung din ka po ba? Sigurado. Yun ba? Editan ako siya kay ang yang mga akong pangutan na ganina nagka bisan pagitabagan lang duha wag kada. Di ba? Nandiyo na kadimao. Kining Pablo nga nasa Biblia nga apostolos ni Cristo. Minyo ni o dili. 5% Kategorikal. na lang ko 5% na lang ko ako na lang Ay. mo Tanawa imong gipangutana na 5% na lang inoon. Ato bro Eugene. Okay, class. Bro Eugene. Okay, class. Viewers mo bro. Ani ako sa maestro nimo Bulawan ha. Okay class, your assignment ha, Junelito Bulawan, define what is byuda o byudo ha. Okay, sige. Ako tong tabago ni Valoria. Sige, ang katong balo. Okay. Valoria kay 5% na lang ko malubat na ko Dili na daw mo akong cellphone. tanang mo tanan mo ni. Ang apostolis ba nga si San Pablo nga sinugo ni Cristo. Minyo ni o dili kategorikal. Mula ko putana. No komento siya na. Si Pablo. Si Pablo. Wala Kaya tayong na nagtutubag ko niya, ganingon siya, wala dili tayong minyo. mabasa nga dili minyo. No? Wala po tayo Di mabasa gitubag ni- nga minyo. gitu- Natubag imong pangutana. Itubag ka ganiya Bulawan, nipahayag ka ganiya nga si San Pablo Minyo, o napagi asawa, sumala sa Bible Scholar, matod din mo Bible ganiya. scholar to. Sa record Dili man to eh. Biblia akong giingon ha, Bible scholar to. So meaning Minyo. So meaning Minyo, ama na mabasa na Minyo na siya, sumala sa
Biblia. Ay na ini comment diri oh. Ako lagi asawa ni Pablo. Wala Na. point direct na sa Biblia. Wala gi direct sa Biblia pag point nga si Pablo Minyo. Wala po kayo mabasa nga si Pablo dili Minyo. Oh, Pero sa mabasa na Bible kami. scholar daingon nga Minyo si Pablo. Mga bot-bot. Ako basahan. Bro Eugene. Atong basahan ni bro. Ang kwano si Piazzo bro. Sulade asawa nga Bro. dili ninyo. Atong basahan ni bro. Paminaw bulawan ako. Okay. Sino ako kay President? Balik sa imong pangutana ganitong balo-balo. Katong balo gani atong i-clarify ito para Oh, mawasan. unsa man ning biyudo ug unsa po ning biyuda? Okay, byuda og balo sa kalayan nila. Ang balo. Dili. Kanila sang duha, kanila sang duha. Ano man ang na-address Biblia ko? Balo ba? Balo. Oh, Okay, unsa man na balo? balo. Ay sa nawala. Basig balo nga, balo, ambot lang. Ana. Balot yun na. Ug di ka katubag ani, kwaon na lang nato nagbisi mga plido, ulawan na dayon. Basta yung balo. Yung balo ba? Ako ang explain og kanang balo biniyaan na siya, ha? Kanang mangkoy. Kanang balo namatay ang iyang asawa ba? Oh, Mangkay namatay asawa. Mangkay namatay asawa. Ang Mangkay balot, og mangkoy, kanang mangkay og mangkoy. Kanang mangkay Namatay og asawa? mangkoy. Muna sila ang mga dalaga gyud nga o tao nga wala na nagminyo sukad-sukad. Pero ang balo biniyaan, ha? Biniyaan ang balo atong basahon diri. Lagi kaning kuan bro, kaning biyuda ug biyudo unsa po ni? Byuda kanang byuda o byudo biniya namatay ang iyang bana o namatay ang iyang asawa nagbyudo siya na byuda so mo na siya ang balo diri sa Biblia. Katawa ka basta ano ko ang byuda, wag Jen. digid ka define. Paminaw, basa na si bulawan bro Eugene. Bay mo mga viewers siya ni bro. Dili katulgon bro. okay atong basahon na Ay, nabasa ko. ang balo biniya ang balo namatay Kasi ang iyang comment ka doon. asawa o ang iyang bana mahimo sa balo Comment doon. o atong basahon ang Biblia. Matod Atong pa diri. basahon ang Matod pa sa clarify na to ang Biblia commentary, ang oh. sultihon Levitico kapitulo Bulawan. Sa bulawan, mamasa sa tag-comment, mamasa sa tag-comment. Salamat kayo sa imo ha. by Levitico Ingat 22 Trio. 13 Dito Bulawan. pamati kung basahon na Nagingon diri sa comment nga uno. Pamina sa Bulawan. pamati Basahin pag human sa comment. Biblia atong pasultihon Pamina sa kay mamasa sa tag-comment, pamina sa Mina sa comment, gabasa sa comment. Basa sa tag comment. Basta ba ito malubat pag naman ko human. di na ta ka comment di na ta ka comment kay malubat naman ko Dali ra kayo mi, wala ra ni. Ang basahon Wala ra Biblia, ni Biblia ang consequence. Wa dili. Dali wala kayo. Okay, ako basahon na. Ay, madlok mo. Nagingon diri. Only dito Bulawan. Salamat sa imong pagpakatawa sa akong siningan nga bungi. Okay. Atong basahon ang Levitico kapitulo 22 versikulo 13. Oh? Ang balo nangingon dire. Apan kung ang akong ang anak nga babae sa saserdote balo o galing kun biniyaan sa bana o Unsa mas in walay English ng anak. balo, bulawan? Unsa mas in English ng balo? Ikaw unsa man sa English ang balo? Ha? Taon ka na. Unsa yung Unsa? English balo? Widow. Unsa English term ng balo? Sa English ang balo? Widow. Ano ba? Share na gud ta. Kanang widow asa man pwede na to ma-apply? Sa pultahan. Doon sa pultahan. Siya ang bulawan ni kanito magkawala.